Human nga nagpagawas og anunsyo ang Police Regional Office kon PRO 11 nga nagtanyag og reward alang sa makatudlo sa mga suspect nga misibat atol sa netabong pagpang-hold up sa usa ka pawn shop sa Ilustre Street, Davao City niadtong adlaw nga Miyerkules. Sumala pa sa Davao City Police Office nga sa kasamtangan gina-validate na nila ang mga nadawatan nga mga impormasyon kalabot niini. Ang initial investigation information po nila nakuha sa Davao City Police Officer. Tapos sila diri sir. Sa unang higayon nagpagawas og pahayag si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte kalabot sa nahitabong pagpang-hold up sa usa ka pawn shop sa Ilustre Street ning Dakbayan sa Davao. Pinaagi siyang podcast gibutyag sa mayor nga sa iyang panglantaw nga daw walay plano ang paghimo sa maong krimen. So parang wala, pumunta lang doon. Sige, you make a scene and kami na bahala. Or you get something in exchange. Sa kasamtangan, padayon ang ginahimong pagpanubay sa kapulisan, kini aron madakpan ang mga sospek sa maong pagpang-hold up. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pakot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority.